Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Mga higala kasugbo duyugi ko sa panag-uban sa tulumanon. Kobkobon ta ang kagahapon. Usa ka oras ug tunga nga panagkubkob kaigsuonan. Balak og sonata nining ubos ninyo nga higala. Teroy. Matag Domingo sa gabi, alas 9 kutob alas 10:30 ang takna sa tulumanon. Kobkobon ta ang kagahapon. Maayong good evening kanatong tanan mga higala kasugbo. Maayong panikay-sikay sa adlaw nga Domingo. Kumusta? Kumusta man ang tanan mga higalas na nikay-sikay kanato sa adlaw nga Domingo? Kumusta man ang mga atong mga kaubanan diha? Kumusta ang atong mga kaigsuonan dihang nanimpad sa lagyong lugar? Nanay ana po usab mga higalang atong tulumanon na matag Domingos gabi alas 8 ngadto sa alas 9:30 ang takna higala kasugbo. Kumusta ang atong mga driver diha ang kalain-lain lang gipang driban? Daghang salamat. Onya shout out day diha mga higala ni Julian Pabular Biscara nagsugod na gazon. Onya maadjong pagtan-aw ako si Sada, shout out diha tay Teroy. Salamat kay pagbisita diri sa balay kaganiha. Hinaot ko nga busog mo sa atong gitagana nga diotang grasya. Onya Violeta Auditor Pacquiao, good evening tay Teroy. Maayong pagkaskas ninyo diha. Mayong pagkubkob ninyong duha ni Dodong Boning. Onya Julian Pabular na anay Alimokoy Guild. Porag ay Alimokoy ron ini ka Sabado na Alimokoy. Onya Violeta Auditor Pacquiao, shout out ko sa akong manghod nga si Manilin Auditor. Nagkakubkob sa kuno karos Manilin Auditor.
Kumusta man mong tanan diha? O diha na lang tanan mga Pacquiao family diha sa Puro Candol, Minglanilla. Ay, sa ato po mga kasilinganan nga dapit mga lalawigan Dumagiti, Sikihor, onya Bohol, onya Masbate, Bantayan Island, Camotes Island, ug Lapu-Lapu Island. Kumusta ang tanan? Ang atong mga OFW diha sa layong lugar, atong pasalamatan usab nga sige gwi-wi nato mataga kanunay. Onya ang ato sa mga OFW diha nagkalinlain ng lugar, onya sa mga nag-birthday day karon, happy birthday ninyong tanan. Onya ugma pohon ang akong pinalanggang anak day, birthday day ugma pohon. Oy, salamat kayo. Ako si Sada Busog. Onya hiralam sa bihok, salamat sa imbitasyon wa joy sa pajan. Salamat pod kaadyo ninyo sa pag-ari. Nakasduaw mo sa balay Teroy nga diotay. Hagipot lagi kaayo ta kaayo. Onya maritis tangaro taer haytay, klaro pa ang bugas. Lagi klaro ka kuno kayo bugas. Kay perting lamia kuno kayo ang kinini ang lugas. Liman kang lugas arang nindota kuno kayo. Sinaw pas buhok nga bagong giriban. Onya humana kag panghugas og panghipos tay. Na human-human na gyud taon kalooy sa Dios. Hinahinay naghinahinay ko ganihang limpyo-limpyo kunuhay ba. Onya maayo nga pagtan-aw nato kanang mga kahigalaan nato naa sa ningal lugar, mga higala nga atong nagakubkob po nato karon mga higala. Onya ang atong mga sponsor mga higala di nato hikalimtan, labi na karon mga higala sa atong pagpanghatag. Amping mong tanan onya pabuta gyud mga higala ning atong tulumanon kay onya mga higala, mga takdo gyud alas 9 mga higala naa gyud tay sayo nga pinaskuhan bugas-bugas ta mga higala. Kinsa may di ganahag bugas diha. Ang ganahan dihag bugas kinahanglan naagi maansir nga tigmo nato karon. Onya kanang atong mga sponsor mga higalas GDSM o RG Marketing. Mao kanay nagpaluyos atong tigmo ni Teroy ugma ta mag-asoy. No perting lindotas kaayos lugas sa bugas humay dinorado mga higala. Salamat kaayos atong higala nga kanunay atong boss, atong big boss diha sa GDSM Marketing o RG Marketing. Mao'y nagpaluyo sa atong mga patigmo-tigmo nato karon. Ang makaangkon mga higala og mapalarang makadaog sa atong tigmo-tigmo ni Teroy og mata mag-asoy. Usa lang gyud ka sako. Usa ka sako nga bugas sa dinorado. Kung isuwayan bitaw ganihag lungag mga higala kay aron po makatilaw ta. Maray panghambog po natos atong mga kahigalaan nga makadaog. Askang porbidang harangin dota. Onya, ang atong buhaton mga higala ingon ana lang gyud. Mo share lang ta sa share og like lang ta mga higala. Onya natay sharer badge kana mo nay counted nato pod ha. Onya katong atong mga higala nga kinahanglan ka-like ta sa GDSM Marketing, onya i-send na nako diri sa akong account Junji Balduisa Wite. Kaya to nang makita onya kung naa ba mo naka-like ba mo sa page sa GDSM Marketing. Ana lang kasayon mga higala, onya ang ato makatubag ta mga higalas atong tigmo-tigmo. Ang una nga mo pop up mga higala diri sa atong monitor mao kanay atong counted mga higala nga maoy mananaog sa atong
umagang pamasko bigay bugas si Tay Teroy o niya dinuyogan nga maoy nagsuporta nato ang GDSM o RG Kiki Marketing. Daghang salamat kayo. Onya ni Raquelora maadjong gabi Tay. Shout out ko diri sa rest house ni Ma'am Cheryl and Ramos sa Masagay. Ay mao ba na amo diha karon nindot kayo nas Masagay ha, nindot yung mga picture ninyo ganiha. Nindot na himuon dag tourist spot no. Amping-amping mo diha unsa man yung gilungag da nagdungag mo diha og saging. Onya namutong pud mo diha. Kang lami diha kung mamutong nya maglungag bitaw og saging unya naay na dayan-dayanan bitaw unas ginamos. Askang nindot Ay mo kalimot mag-ihalag, share og like sa atong programa sa atong Tay Teroy page ug sa ato kinini ang Junji Balduisa waiting account. Kay basig kamo palaran niya mong makadaog. Unya sa nakadaog kagabi daghan kayong salamat ninyo kay nakuha gyud ninyo ang inyong daog. Unya katong 2 time na di na to pwede makabalik og kuha. Ato na sang ihatag sa uban nga katong tagaan na po natong chance atong uban nga wa pa pod nakatilaw o ganani ang ganti mga higala. Tagaan po natong chance kay bahinon lang yun nato mga higala. Unya mga higala sa dili lang gihapon sa ato lang gihapon nagsuporta ang Soul Garden Korean Store Minglanilla ni Mami Collins. Daghang kayong salamat sa ayang pagsuporta pod nato mga higala. Ganahan mo dihag mga Korean products, Korean foods. Naa mga higala, doola lang mga higala ang kinini ang Soul Garden Korean Store Minglanilla. Naay gud kilid mga higala sa Plaza Minglanilla. Naa diha mga higala nagbuntaog na dihang mga daghang picture bitaw human size diha nga mga grupos BTS man kuno na. Na diha sudlalan na ninyo mga higala piting daghana diha. Open sila mga higala alas 9 hantod alas 11 gabi. Anha mo diha mga higala kita ga lamian kaayo unya skang nindota bagong luto permente hingang ilang mga baligya diha. Labi na ng tokboke. Tokboke ka. Nakalitok na yung taong tokboke. Wala ako kalitok ka na miyagi. Lisod taglitok. Pinagbawa lang yung tiguang na tabing taon. Onya, salamat kayo po mga higala sa atong 5G Eman General Merchandise Company. Salamat kayo. Onya, Jasmine Iman Housing Supply sa Buaya. Onya sa Jos and Jacob sa mga higala Ventures Corp Company. Onya mga higala o mangita mo mga higala o ginini ang premium grade jasmine rice. Ana lang ninyo mapalit anang mga tindahana. Kung taga Pusok mo o taga diri mo dapat sa Basak, nadiha ang Jos and Jacob Ventures Corporate Company. Naadiha pagitaan lang si Ate Aljen nadiha no nagsige pangnakos diha. Di lang pod takos og bugas na pod daghang baligya dihang mga hardware items. Unya dito sa Soong ang 5G Iman si Inday Gracia dito. Amda mga alagad kaninyo dito. Katong naa dapit sa Buaya, diha dito dapit sa Buaya dito sa Mactan. Das libo naidaghan diha ay kaginahanglan na ay mo sigurado yun na diha si ato nga higala og maabti kaayo nga modag takos po dihag sinako si Ate Bibian. Salamat kaayo diha. So unya pasalamatan nako way lain kundi ang maabtik og gwapa kaayog buotan nato nga amiga. Unya tag-iya yung mga nga alaga diha sa atong mga tindahan nga na litok. Ma'am Judith Tisoy, salamat kayo Ma'am Det sa pag-suporta ka nato. Niingon na ginto nako mga higalag kanos ako mo balik dito kay nag-andam na kuno dito jasmine rice dito sa ilang tindahan.
Salamat kaayo. Onya, maayong pagtanaw ni Ma'am Mincy Oribelio Momaya Umpad, kumusta? Okay lang kaayo gihapon, Ma'am. Ikaw diha, kumusta man ka diha sa lalawigan sa Bohol? Amping-amping diha in town kay nasa kasalayo. Kumbati lang gihapon, upaw gihapos tay Teroy, Ma'am. Dere imong apo ganiha, pertito namong hagwa-hagwa sa imong apo, penting bahakhak, hilak bahakhak. O niya, ang bahal po, daghang bahal o, isagol bitaw na dito sa ginamos imong sudan niya, nagbahal, dito kalonod ng ginamos, ay. Violeta Auditor, pa-shout out ko ni Fit sa Tingasin, si Ganggang, usta man kada gang. Kakalaag diri ganiha gang. Onya, Raquel Laura naabay saging sa injo kay amo ng hapiton. Wa may saging dito. Naay saging daghan hapitan to dito pero wa may bunga. Naay daghang saging to, naas lojola doola to dito, pangita alas mami tire dito. Inaasa man ang saging gingon tay Teroy. Naay daghang puno saging dito naambot na bay bunga. No? Onya, salamat ka Diyos pagwi pod ni Sir Aris Manon. Shout out bro, John Siras. Oy, naadas John na kaila day mon John amigo po na ko na John Siras. Di ba abroad man na sa Sir Aris? Abroad man na John na uli na ba na dihas Bohol? Onya, Bianca Pacquiao, shout out tay Teroy. Mayong pagwi-wi din yung tanan diha. Onya, mayong pagwi-wi usaba ni Julibert Wite. Manoy, shout out ko diha. Salamat kayo sa atong follower, atong patong igagaw dahas Jinsan, tibok Jinsan. Tanan ko ron taga Jinsan na minaw kunos atong tulumanon. Onya, salamat kayo sa atong 15,000 kabuok ka live viewers karon mga higalang gabi ona. Mayon tag mulahotay mo sa atong usa ka oras og tunga nga panag-uban. Nagwa mulahotay nara ni. Ade ka kaog bugas. Onya, Pit sa Tingasin, maayong gabi tay Teroy, maayong gabi usab nimo Ganggang. Kumusta man atong panikay-sikay diha? Onya, iniguntop gyud mga higala no, alas 9 mga higala ato na ipabuhagay ning atong tigmo ni tay Teroy og mata mag-asoy ha. Onya, Bonifacio Pacquiao, shout out tay Teroy. Shout out inyo tanan diha mga kaigsuonan diha nila ni Boning, nila ni Buling, nila ni Ronde, no? Nila ni Rene, nila ni akong kumpadre Panyerong Andres. Onya sa motas titi meleng di na to ni kalimtan kay maay kay na mutagik og balak mga higalas. Gikoy-koy gyos kinailaw man, ikubkob gyud maayo. Onya, oy, ako nga pinalangga na igsoon Yingja, shout out ni Auntie Bibi Balyares. Oy, Auntie Bibi Balyares, maayong pagwiwi nimo diha. Nagkita narbami aning Auntie Bibi dito pag birthday sa imong bata. Ingon siya nga mao ba ni kitong igsoon nimo DJ ko no. Mao ni tay Teroy. Upaw man ning imong tay Teroy. Salamat kayo sa pag-wiwi. Hing-out naman akong suga mga higala. Mura naman mura wa na gani, wa na ni animo suga mga higala, murag na itom na kog maayo anis atong live. Naon sa nahotdan man og gas. Nahotdan magkurodo ning atong suga. Onya, akong kumare, salamat kayo sa pag duaw nato diri sa atong payag nga gamay kumare. Kumaring Iber Bastida Pansakala, maayo gabi diha tay Teroy, shout out ko diri Barangay Manduwang. Nila diha ni Maring Iber, Maring Arlen.
datong mga kagalaan nila Inday Lisa, Inday Pani, nilang Kunching, diha mayong pagwiwi din yung tanan diha sa Barangay Manduwang Minglanilya. Salamat kayo sa pagwiwi. O niya akong uyuan nga gwapo, liwat kay ko anis ka gwapo. Liwat kayo ko anis ka gwapo akong tiyo Silvino Sinto. Mayong gabi itay Teroy. Mangubkob na punta. Pagkipagitaan na ito imong tester na tiyo kaya ito nang gamiton og pagkubkob basta ako'y bahalas pala. Ako'y bahalas pala, ikay bahala anang tester nga mo dugkal dito sa mga antik. Alami kay nang mga antik kay naa ko na daghang mga areyos kunong mga buwawan, mga kujintas kunong mga buwawan, mga areyos nga mga buwawan, mga singsing nga buwawan na ako na ining ko as antik isuod ko na sa garapon. Kanang tester mo na itoslok dito sa yuta nga niya makatiktik ka dito mga higala gahi mo na ana say uban nga katong digital na mutingog basta na ay murag magnet ilawom no. Ayon ana ila mga higalang mga kahimanan gigamit. Onya pit sa tingasin sa taot ko ni Bonifacio Pacquiao hubog diha. May nga hubog dirigang wa magahing patimaw dirigang. Onya Marites na Tangaro taer tigbo na tay excited na ko sa bugas. Tagaan ta muglison nga tigmoonon karon ha. Onya Bonifacio Pacquiao pit sa tingasin wala tay tagay. Wa kunoy tagay tuba may kusog nila diha napita. Onya Arlen Pardilio, maing gabi isad paring agaw. Salamat kay sa pagwiwi nimo da maring agaw. Salamat kay sa pagwiwi. Ako tong gingnas maring iber ganiha nga naasa ka kay aron makuyog ta ko diri soroy diri sa balay. Balay gamay kay day gamay gi tuhil-tuhil nga ginagmay mga higalas ganiha no atong mga kahigalaan. Onya si Bobby Pornes Fortaleza mayong gabi itay Teroy pakisat out boss. Sat out dia labi na ni Chay Sunildo Fortaleza. Salamat guys pagwiwi. Onya Jolibert Witi Manoy unsaon pag-sponsor sa imoha akong produkto sa made to order soundbox. I-comment lang na nato lang ng ikuan lang na sa atong PM lang na nato ato na sabutan on ya. Humantas atong live para iburak na nato may imong mga salida diha. Imong mga kusog kaayo nga mga kinini ang tukar diha. Mga bapos nga piting dagkua kaayo nga sus porpida maglanog-lanog mga nawkanaw. Sa wa pa diha mga higala naka-share og like sa atong tulumanon sa atong page Teroy page so si Junji Valduisa Witting account. Palihog ko ga ginagmayng pislit diha mga higala. Onya hinahinay pug like diha mga higala GDSA Marketing. Ay mo kalimot ni ana. Ang atong El Pilo Construction and Supply mga higala daghan kayong salamat ni Mama Julieta Briones. Adlaw nga abli sila adlaw nga Lunes sangtod sa Sabado mga higala unya naa na himutang sa Loriga, San Miguel diha sa Cebu City mga higala dool na kaayo na dito adtoon. Naay daghan dito pwede ninyo mapalit. Unya sila pun mga higala nagda sa Crown PVC pipes. Unya naa po na sila isangang buhatan dito sa Ipil, Zamboanga, Sibugay o sa Gatula ka Zamboanga. Onya doa wala ninyo mga higala daghang mong panginhanglan dito. Doa lawan niya at pangitaan lang si Mama Julieta Briones. Salamat kaayos atong mga nagsuporta kanunay mga higala. Onya mayong pagsaulog sa birthday na tawhan ni nahining salamat kaayo diha sa pagwiwi. Mangamusta ko nilang bubong diha. Onya Bioli mi Pacquiao maadjong gabi girl.
naluta na lang kog kinubkob wa jud ko'y nakubkoban. Naa na oy pero wa lang nagpakita. Naa na daghang kubkubonon. Kubkob tagmayo di labi na magbaha nas Bonifacio. Ala kubkobon na to para mohupop ng baha. Onya, salamat kay pagwiwi ni Boss Manuel Biscaser. Boss Jonje, maayong gabi diha. Maayong gabi po diha, boss. Kumusta? Kumusta tong pagpaninda diha? Onya, Arlen Pardillo Paran agaw wala man ko nimo imbitaha. Manaya unta ta. Wa agaw na busy gigog maayo gaw pero ato to ginan si Maring Iber na wa po ko sa nakaagi wala ko nanlaba ba ko na ka. No, manayaw gyud unta ta ato katong imong kanta bitaw nga unsa tong kantaha ay murag magkasayaw gyud atong tangantaha yan. Onya shout out time Yulumi Pacquiao, Bonifacio Pacquiao. Salamat ninyong duhang magtiayon nga mura naglambiyong-lambiyong namong duha diha. Onya, Chay Portalisa ayaw kalimte, ayaw kompletoha ang pangalan tay. Ayaw kay gwapo ra ba kay nang nagdaan. Sonel na lang, Sonel. Onya, mayong gabi diha tay. Ay gabi po diha nimo diha Chay. Onya, Yulimi Pacquiao, shout out sa akong tanang mga kaparyentihan diha sa Minglanilla. Onya, Pacquiao family anto kahiyang family abormok. Hi mama og nang Lilia Aler Pacquiao, Adlimi Aler Pacquiao. Onya, nag-duty karon San Carlos City Hospital, amping kanunay. Onya, hello girl, gikan ka na sa inyong gwapa kaayog mistisa nga hapit na rabay na himong insect. Hello girl, birthday di ay ni Sir Alvin. Ambot kong tinuod ba ito nga birthday sa una ako nag-happy birthday ko hingo man nga di kuno birthday murag nabutang lang kuno to sa kinini ang tawagan na nilang bitaw mangutanag unsay ko na pag-apply kuno na sa Facebook kuno ni abutangan lang dito birthday kuno hay. Basin mao siguro. Onya, salamat kay mga higala sa atong 16 male kabuok viewers. Sa atong Jonji Balduisa waiting account o sa atong Teroy page. Salamat kayo. Onya, salamat kayo sa mga nag-attend kaganiha sa atong ginagmay nga kalihukan. Salamat kayo sa atong mga ginagmay nga mga pasalamat pod nga adlaw sa atong gi-advance na tong adlaw at tatawhan sa akong pinalanggang anak. Daghan pa untang mga tuigan nga moabot sa mong kinabuhi akong pinalangga. Onya, sa tanan diha nga nagawiwi na to kaysa may nag-birthday diha. Kay ato lang nang dalitan og usa ka sunata. Onya, akong kumaring Arlen Pardillo Paran Kobkobon Ta Ang Dires Manduwang. ako'y dag sako maring gaw ako'y dag sako unya ikay bahalas das pala. Siya rog di tabandato aning kalakihan sigtag pangubkob. Unya inda hiralam shout out ni Iba. Oy, ate Iba Abarkes og kapito na rayna sa Kugon Pardo. Wa gyud na puli-puli ha. Kapito man kuno mura dako naghikay basta moabot kuno siya kanang ihap nga pito dako ar baghikay anang mahitabo. Ana limang kada kapito na himong rayna. Sa ato pa wa gyud laing kinagwapahan das Pardo si Ate Iba Abarkes ra gyud ay. Sa kada mga tuiga Ma'am Inday Hiralams. Anya, ay fake news di ay girl. Adi siguro tumiagi akong kuan akong may hatag ko kinini ang padangat nga pagtimbaya. Happy birthday unya ingon man di kuno tinuod to. Ambot lang kaha lagi po na. Basig na litson dito.
Okay, salamat kay mga higala atong takna mga higala sa atong kasayon o kasayuran na alas 8:39 na mga higala. Medya 39 minutos na gikan sa atong panagkasikas o sa atong panagkubkob. Anya ang mga higala, ang atong balak mga higala di ay no. Wa ta kaandam og balak karong mga orasa o mga panahon na. Ay mo kalimot ha karong taon-taon inig tungkad gyud mga higalas alas 9 ato na nang ipagawas ng atong tigmo ni Teroy ug ta mag-asoy. Anya gipo suportahan kita na mga higala sa GDSM ug RGKK Marketing no ang atong amigo kayog higalag buotan si Boss Rinan og ni Ma'am Jackie diha. Salamat kayo ninyong tanan sa pag-support. O niya mga higala haskang lami ara ba gyud kaayo gisuwayan lagi na kog dung aganiha mga higalas kang ndota. Sayang kay mga higala way makabunot. Way makatag-an na atong kininiang tigmo ni Teroy ug ta mag-asoy. Andam-andam na mo diha. Andam-andam na mo gyud diha mga higala paminaw nya andama da kisay wa paday wifi ala pag wifi na mo da sayang kayo na aliman ka dinurado nga bugas. Onya katog na kuno diha ning matod pa ni ganggang sama na pilam day ka galon na horot ninyong bahal. Sige mo inom anang bahal kadugayan mahimo na gyud tang tungog aning kalaki ha. Ako ganahan kay kuminom anang bahal. Ganahan ko anak kay lami kay mamoypoy bitaw dayon ang atong katuhuran ana. Makainom gani kog diyotay ana sa una mga higala porpida makainom-nom lagi ko ana. Makubkuban magyud atong mga panahon nga dugay nang lanapas katuigan. Sa una mga higalan ko suga pa nako mudagla-la ana na yung lopig pay buyog nako. Lopig pay buyog lagi. Liman ka anang akong tatay sa una butangan na lang gyud ko ga planggana des ubos katre. Kay porpida namang sige na magsuka hanton na lang kadlawon liman ka nang usa ka container among giinom upat ra mi ka buok. Nya haskang lami man pod kay lagi sa una nga bata-bata bata mga higalang maupay pag sugod-sugod na tog dimdim anang matanlas kaayong ilimno. No? Haskang lami man gyud kaayo. Mura man tag kininiang way ugma. Hotdon man gyud anang mga adlaw hotdon gyud. Mura wa nay ugma pohon ba? Hotdon gyud mga higala. Anya inday hiralam suway andam bala kay nabisi pagpanghugas si Teroy. At kag bisihan ako wa naging ko nakaalingga sa akong mga bisita ganiha istorya. Kay saon man nga perting bisihan anamon puno to pagpanghugas lagi kay saon man nagwa may kanan. Mailan to bagol atong mga plato kay pwede man na nato kinini ang magkaon dito na nato sa libay. Naganda man po kog sako dari skilleds lamisa na ay mga kuan di na kayang hugasan dito sa labay. Ginana na lang yun ato gibuhat giniha mga higala. Balag sakit ng buko-buko pero ato ning haplasan sa lunas. Haplasan na nato ni sa atong lunas liniment mga higala nga perting daghanang sangkap. Maulian na ni dayon. Kisa to'y ganahan diha mga higalag haplas og kape naatab diri mga higalas atong tulumanon diri sa atong istasyonan mga higala. Ang atong lunas mga higala porpida nga kusuga mudag alibyo. Mahadlok kung lamok ani manghaplas ka. Di na ka kinahanglan pang kinini ang magpahid-pahid anang lotion bitaw para sa lamok. Manghaplas lang kas lunas liniment oil. Mahadlok na ng lamok. Samot na ng mga panohot sa kalawasan dito lang ng mga aire bitaw mga higala labi na si kag hukas. Maghukas ka kanang nahuman mong trabaho sa imong asawa sige mo maghukas mangyud na
Panuhoton yung nagdugay ka ng magsulot og sinina. Amo na manghaplas taglunas para di ta mag-utot-utot. Onya, Bonifacio Pacquiao, onya lang pet sa tingasin kay tanaw pa Kobkobon ang kagahapon. Salamat kayo. Salamat kayo diha ni Moning. Onya, Munis Flower, Marilyn andam nako diri tay Teroy sa Tigmo. Ay. Andam-andam gid mo ubay-ubay na gini nag-andam na sa atong Tigmo karon mga higala ha. Hapit na gyud, tangatangi lang ninyo. Kay ako ning ipagawas og una karon ditso mo pangatog ay. Lisod po ning sitag yaw-yaw ning atong tulumanon diri nya way mo tan-aw. Way mo kininiang way magsigkatawa diha sa gawas. Mura tani kininiang bitong bag-ong na sudlan sa kalaban. Sitag storya way kakita. Onya hiralam sa otay nagganahan jud kaga banat bahal ganahan jud sane ganahan jud kaga bahal gani nagtoy milkman imuhang bahal atot lagi. Imo mo tong paborito kay doltos inyo. Lami to butangan la mag-host. Pwede mo tong butangag host gikan dito sa board onya padolog katangkungan ditso nas inyo. Nara mo to'y host, basta maghigda to, butangag host, ditso, kusog kay kagladok ato. Mura na to kinini ang sangguli. Kanabitawang sangguli sa mong kakao, tuba, na butangan pagyod o gatas. Ilami kayo. Inday hiralam sa na, kusog kay na mo sip-sip. Kusog kay na mo sup-sup ato nga host nga gibutas dunghan. Onya, Fernando Alboro, may gabi na tay Teroy. Pa-shout out ko Talot Argao, Lar Family. Gikan ni Fernando Alboro. Akong higala, amigo kaayo. Ako kayo ning amigo. Ako basta mga bungoton ako ng mga higala. Ginis tay Teroy bungot pa imo porpida gika suwang hantod sa ubos. Kotob sa batiis ang atong bungot. Anya Petrolyo Remoto, shout out ko sa taga Kampina. Labi na ni Mando Lora. Gikan ni Boss Petronio Remoto. Maayo kay na modag pasirit dias masingan. Masingan sa mga pintal, mga higala na sa Boss Petronio. O ni Bobby Pornes Portalisa, gimingaw na jud ko sa Tuba tay Teroy. O niya lami na kaayo iinom og tuba, boss tay Teroy. Mao lagi porpida lindon ta kay ilimugmog oy. Nay daghan tuba dinhi sa Cebu na bisag Banawa nay daghan diha. Nay mga tiguang na nagsigtungko kanang tuhod nag-asod ng tuhod. Kanang tuhod sa mga tiguang bitaw diha nga isandig ng ilang suwang. Anya nagsigi gunit kuno tag 5 lay kunong usa ka bowl. Usa ka bowl ba na gitawag nila sa amo na usa man ka ladies. Kanang usa ka ladies kanang mo nay taksanan kung mainom kag bahal. Kunya kanang bowl dako-dako nas ladies. Kanang iyarok bitaw nimo unya na nimo itugdo ng usa ka bowl og wa nay sod. Nya labi nag nakay bungot. Dito manangit na mga higalang mga laogs tungog. Nya isa libay ro po nagpinakalit di igo po nang naong taong imo gisablibayas buwa. Buwa mo nag-agi mga higalho mag-inom. Onya Bobby Pornes mao gimingaw na lagi ko no. Onya matod pa na inday hiralam ingon pa ka magdako ga bane pareha nato sa una maglinya tag mayo-mayo tagaan kag bane mangaslay ang paklay bitaw no. Sunod ato kanang buhaton inday hiralams ato nang pausohon kana bitang bane tinuod na mga higala ato nang Kobkobon mga higala sa panahon ba tong miaging mga panahos katuigan. Anha to mga higala naman sa amo dito sa Leyte. Basta na mayo-mayo kanang mayo-mayo mga grupo na mga higala na sa mga kabatan-onan na sa mga katiguangan. Onya mag-ihaw na sila kuan kung kinsay alsa ana karon.
Kinsay kinini ang nakaalsa kay bunot-bunot man na kada tuig, kada Mayo gyud na. Example, ikaw nakabunot ka karon, ikay muhikay niya na mga higala. Nya human, hikay ka, ihaw ka dito mga baboy, nya itong mga humba ka dito, mag-adobo ka dito, nilatan ka ba, magpaklay, dugo-dugo ba ka dito. Nya wa man ay oso mga higala kana ang binago karon mga higala nga sana paper plate kuno nya ibutang kuno nas kinini ang butangan ng plastic para kuno diretso labay kanas una gud magplato gud kag bildo dito sa unas amo magplato kag bildo pertinig yung datuan nimo no onya kanabitaw nakaplato kag bildo na inigkaon bitaw nimo kutsara nakatinidor kaon nimo nakatinidor pag yun kag kutsara sa amos una kay usara man kutsara raman di gani magkinamot man gani mo lagi na nga sa una mong gamiton ana katong bani saging katong gingon na inday hiralam ay tagsaka ingonana siguro to murag sobras usa ka roller bota nga na maglinya mi dito mahigala na po iting hukad kanas nami kusog mo na mo hukad sa una kusog na manghukad unya mo na mo hukad linya mga bata kadusingot pa mi napuno pa na sipon nang nagpilit para lungag sa ilong dito maglinya mi mga higala gi kami nagsyatong nagsato nagbatulata linya inig kaudto basta kay kada laging dugo-dugo mga salay lagi nagtuto na humag tagaan kag bihon nga murag nakurat kay lospad man kayo anya humba us kahiwa anya napoy paklay usa ka luwag ang luwag pos una mga higala kana pong kinini ang himuong luwag sa una mga higala kini pong kaya bitang bagol himog luwag unya butangan po naghandol nga kawayan mauna sa una Onday hiralam shout out balik ni Iba Abarques ang kapitong nga rayna karon sa nakawats karon pa kuno nakakita nagtanaw Ate Iba Abarques salamat kayo sa pagwiwi congratulations sa imong nakuha nga koronang 7 ka korona bot ka karon naka-corona pa baghapon ka na onya JC Kibido humayong gabi iwite onya irende hiralam sa usa kuno ka sane nona di masuhid sa taot ko diha tanang mga kumtik nga na nagtagay kulapo og nagsingal anya Fernando Alboro salamat ay Teroy salamat sad kayo onya Ma'am Melanie Hineston shout out sir kumusta ma'am shout out ko sa akong mother si Mi Linamas ma'am mother maayong gabi da ni mo mother kumusta man diha wa tay singal diha sa atong tubod sa naughang sapa onya si nona di masuhid mga kumtik idol sila si JC Kibido onya Mark James onya Rochelle Loloy Gilbert pasayaw na nako og tigulang kay nag-inom og bahal pagkasikas mo dihag mayo pangubkob dihag mayo nag-inom silang bahal dahil karon asa man yun ang inyo hadapit kay ato nang suroyon o makatilaw sa tagbahal o niya mayong pagwiwi ni mo da inday gwapa Lia Cristina Hernando mausad ni mga higala dito sa Isabel dito sa Bilyaba mo po naghupot po taas-taas po kaayo nga kasinatias pagwapahay Deres Pardo si Ate Iba Abarques man na dito sa Bilyaba kini po akong higalang gwapa si Lia Cristina Hernando dili lang kay 7 ka corona gigunitan ani hastang corona skarahan hastang corona anang hantak na gigunitan ani onya sala Labrador
Salamat kaayo sa imong pag-invite namo, busog jud kaayo, pero pasensya lagi kaayo porpida ay manalang dai ginagmay. Salamat sa kaayo sa imong gihatag nato nga biko haskang lamia ugma ako tong parisag kape. Nama ko'y kape bitaw diri kadtong black rice mga higala. Nya kauban bitaw lunas liniment haplas. Askang lami atong biko ug mapohon lami maning biko kanon mga higala kanang maugmaan na bitaw. Kada bitaw mangita ka bag naapa ba ug wa na ba? Naapa ba ug wa na ba? Mo na yung pangitaon ni kaugma. Onya Marites nagadali ginis inday Marites tigmo na tay kay katulgo nako. Ako tuyo uning dugay-dugay para makatog kadi ka kadaog. Peter bang ibuga ato kay piti kunong hamisa kunos bugas. Liman kang lugas mga higala, murag lugas mga higala sa mura bitog lugas anang mga kuan. Mura bitog kita ka ng mga higalang inini ang bungas buongon. Ginana gid mga higalang lugas ay. Sinaw palagis bagong giriban nga buhok. Onya siya labrador sugod na imo tigmo. Liman kano kastigmo ninday siya labrador porpidang nindota yan tigmo. Sa kalibunan kuno mo manaroy. Sa kalibunan magtaroy. Unya adto kuno sa adto kuno adto na kuno sa patag kuno mag-ibot porpida. Anak kuno daghan tawo mag-ibot pero magtaroy adto sa kalibunan. Askang nindota. Diya, shout out ko diya sa napay nagtagay. Nauli naman nagtagay, hikalit magkawagtang. Diya, Jesse Kibido, wite, ako mama kay taga Bilyaba, lite, mga tumamak. Natoy taga Bilyaba po dire indong dodong Jesse. Kining akong higala nga dugay lagi ni naghupot siyang kagwapa. Dugay ni naray na guni mga higala gikan pa sa kindergarten. Nya nag-grade 1 na lang po kina mampoy mga ray na mag-grade 1 ka. Nya hantod na grade 6 liman ka na pagkaray na. Hantod na lang pagkadaga na ray na lagid gihapon. Karon ray na gid gihapon. Mga Hernando Jesse. Mga Hernando na Jesse. Unya ikaw o kana imong kibido asa man na basig diha nas imong mata ng kibido. Unya Munis Flower Marilyn, yes, alas 9 na sugod na jud ni ron. Naghada kayo mga higala nga nagtan-aw day nato karon nagpaabot sa atong. Unya palihog og like ug share sa atong tulamanon. Kobkobon Ta Ang Kagahapon. Onya Junji Balduisa waiting account. Teroy page o sa GDSM marketing page. Porpeda sayon na kay na pag-like oy. Di man na ingon nga lison. Basta makadaog lang ta mga higalag bugas papremyos atong tigmo ni Teroy og mata mag-asoy. Pwede lagi sudanan nimo amahong. Puro amahong ra gyud. Kana siguro ang duha ka takos sa paglungag matay dali ra na mahurot. Dapat gyud na haskang lamia lagi. Anya ayay hapit na gyud. Anya excited na ko kay wala na ko'y bugas ugma. Sige. Katog na diha kay mura nagpiyong-piyong naram ng mata nakita nako dire sa CCTV. Onya matod pa ni Shala si Matmat sige tan-aw nimo karon lingaw kaayo nagtan-aw sa imo headset. Maora gyud to. May patong paghilak niya ganiha Shal. May itong gitauran tong headset ang dunggan ato. Maundang siguro tong hilak. Maora gyud siguro to maundang nga silak kung gisudutan tong headset. Onya, tigbo na miti kay alas 7 ites wala na jud kunoy bugas.
Okay mga higala, hapit na yun maghiyala. Akong relo dire 1 minutos na lang. O niya, karon sugdan na nato mga higala ang atong panagbugdo sa tigmo. Pabrightanay ni ato mga higala. Kisa to'y mga bright diha mo to'y makaangkos bugas. O niya mga higala ang atong mechanics ani ang una nato nga sit up dire. Ang atong una gyud mga higala iniga tigmo nato. Andam-andam mo diha. Inigtigmo gyud nato mga higala ang makatubag ni ana kadtog yung una nga mo pop up sa atong monitor. Unang mo pop up sa atong monitor unya naka mo nay atong unang mahimong mananaog. Usa ka sakong bugas humay. Piting nindota lagi mga dinurado lagi mga higala. Dinurado nga bugas. Timgas kayo. Sinaw pa sa bagong riban. Sinaw pa sa paas banjuret. Ona bahin-bahina na lang na aron na daghan may matagaan ni mog bugas tay Teroy. Ato bahinon jud nato natog usa ka lata. Kining 5 kilos murag pila ka kalata mahimo ani. Okay mga higala, sugdan na nato mga higala nga itong tigmo-tigmo kay tangkod ng alas 9. O niya nga itong tigmo-tigmo mga higala portion sa itong Kobkobon Ta Ang Kagahapon, brought to you by GDSM o RG Marketing. Boss Rinan, Agodo Somarago o ni Ma'am Jackie, daghan kaing salamat sa pag-sponsor na atong tigmo-tigmo. Ditay Teroy og mata mag-asoy. O gania, sugdan na nato mga higala o palusot sa tagdiotay nga kanta. Okay. Sugdan na nato. Yehey! Parkis magkaon eh. Tag-ana ninyo. O sige, aniya, unang tigmo. Tungaw, gipurgas, gibunhok, gibangas, kay wa magtantalon. Gibinggok, gibunggak, gibokbok, itibak, kay wa magkambison. Mihungaw, misanak, misinaw, mikidlat, kay giintan in town. Paghubo, paghukas, pagbumba, pagwaswas, humot, labikan on man. Nakakino! Aw, lagi, nakatagaan gyuday mo, bright. O sige. Okay, mga higala, mo to atong gihimong kanta jingle mga higala. Sige, sugda na to. Unang tigmo mga higala. Sugod na to. Okay mga higala, unang tigmo. Kinahanglan mga higala ha nga unang mulusot mo'y una na tong kuhaon nga mananaog. Ang unang tigmo mao kini. Tukog nga lumoy sa lungag mo Teroy. Sakit kong inuot, gilok kong ituyok, unsaman mga higala. Okay mga higala, sige. Okay mga higala, ang atong tigmo na tay Teroy og mata mag-asoy. Gihatod kaninyo mga higala sa GDSM ug RG Marketing. Ana mga higala, si Ryan Tabugok. Murag og tabugok, sinaw kaayo murag tabugok. Okay mga higala, ang unang mo pop up nga sakto nga tubag, ang pinakauna gyud nga saktong tubag nga atong saktong tubag nga mo pop up sa atong monitor mao ginay una natong matagaan sa atong usa ka sakong bugas humay. Gikan sa GDSM ug RG Marketing. Asyaro sa 13,000 kabuok nga viewers way makadaog.
Ah, si Ryan Andre Manggang Hinog. Dito mo tos kanta ang Manggang Hinog. Onya Ninday Hiralam sa Sinulid. Kinahanglan malipay kog dako mga higala kung naagay makatag-an ini karong atong gi tigmo mga higala. Oy, onya mga higala. Manggang Hinog, Sinulid, Juliana Popular, Tukhi. Oy, nana mga higalay nakadaog mga higala. Ang una gyud nga mi-pop up mga higalas atong kuan mga higalas atong monitor. Ang unang mi-pop up atong tabuos masipang pakpak. Alegre mga higala, nanatay na pili dire ang una gyud na. Fernando Alboro ha, kalisod bandi ay. Yung Londres. Ang unang hipop up mga higalas atong monitor, atong tabuos masipang pakpak. Si Andre Coy, matod pa niya Cotton Buds. Congratulations nimo Andre. Ato lang i-PM mo niya. Onya, so sayang nagsunod si Munis Flower Marilyn Cotton Buds po niya. Ikaduha na siyang himpop up sa atong monitor. Onya, si Sane. Onya, nagsunod na mga higala. Onya, kang Jongya. Londres ko no. Onya, ona si Andre. Onya, si Bobby Pornes Portalisa Cotton Buds pod. Marites Tangaro Taer awahi agyud nimo. Onya ako si Sad Londres, onya Bonifacio Pacquiao Cotton Buds. Onya si Wilbert Indig Olyamot may gabi tay, onya Munis Flower ahak narong pa jud akong answer. Munis Flower Marilyn ulahi anako text Marites Tangaro Taer. Haskang nawahi mo may pay nagbutang yun mo daan hag answer para inig pop up na to. Naa na yun. Onya atong tabuos masipang pakpak si Andre Koy. Salamat kayo sa imong bulawanon kayo maabtikon kayo nga mga maabtikon kayo tigmo nga pag-apel. Si Ryan mo'y nakadaog mga higalas atong bugas. O niya mga higala atong tabuon sa trumpetang nakadaog. Okay, Andre Coy, maayong pagtanaw og congratulations. Ikaw unang nakadawat sa atong unang gante sa tigmo ni Teroy og mata mag-asoy. Ako lang i-PM nimo atong mga mensahe. Magbaos-baos lang ta unsaon nato pag-claim sa atong daog. Salamat kayo sa pag-apel. Salamat kay ninyo mga higalas pag wiwi kanato. Onya matod pang sala Labrador si Ites na wahe. Way siguro kininiang way siguro nangihi gorotos Inday Ites. Onya si Munis Flower Marilyn pod Porpida. Siya untay ikaduhang ikaduhang mananaog. Onya naunhan man siya ni Andre. Si Andre perting paspasa siguro
Onya matod pa ni Munis Flower wahi oy narungsen pa gyud. Narungsen ko no. Onya hiralams biho ka kay cotton buds iyang gingon wa pako patoo. Kinsa may nagtudlo nimo inday hiralams. Gano patoo ta ka padagsa? Andre koy perting katawa kay pamugas na kuno ni. Nga Marites Tangaro Taera. Ilang ang ugma tay pahuway tagkaod ani. Pahuway sa kaon kay labi na natog padi sa tagakaon. Sige lang kay napamantay ko napamantay sunod Domingo naman pod. Ano? Nanapod tay sunod Domingo nga kinini ang pagpanghatag sa bugas. No di sa day lalim ni mga higalang makaangkon tag usa ka sakong bugas. Ano mo kuan gyud ta mo lisod gyud ay punta og kinini ang mo agi gyud tag kalison. Onya Marilyn perting katawa ang Marilyn. Onya Andre kanunayo na tay Teroy ha. Kanunayon gani nato. Kotobs na pa. Kotob mga higala nga nagsuporta pa nato sa GDSA marketing sa pamigay bugas sa maagang pamigay bugas. Ni Tay Teroy onya supported by GDSM o RGKK marketing. Ana agyapon kada Domingo ni mga higala natay tag sa kasako. May na lang kaayo na kadako na kay naga ma-save sa atong panginahanglan matag simana. Kanang 5 ka kilo mga higala usa na siguro na kasimana natong kanana no. Depende na sa pila ka buok pamilya sakop na to. No. Ona si Mark Anthony Lampa, maayong gabi diha boss. Pasensya na busy gyud kay gaasikaso para sa pag-uli sa Bohol. Ang gantong atong tigmo-tigmo mga higala gidalit dayto mga higala sa RGKK Marketing og GDSM ni Boss Rinan og ni Ma'am Jackie. Salamat kayo ninyo sa inyong mga gipang blessing gitanyag sa uban. Nahatagan po natong kalipay ang atong mga viewers, atong mga supporters diha. Salamat kayo onya. Salamat na pasalamat kog maayo sa mga nag-support nato sa atong tulumanon. Di man ta magdugay inani kadugay mga higala ug wa pa mo. Wa pa ning mga supporters nato, mga viewers, mga likers, mga sharer. Nya samot ta kini nga nagpaluyo kanunay nato sa atong tulumanon, no? Mao na ako pasalamatan jud kanunay kaninyo mga higala. Onya si Bobby Pornes Tay Teroy. Tay Teroy wala di ay sa to P3. Nya Andres suki ko nimo tay. Usa ka konsumo sunod sa imong sunod sa imong tulumanon sumusunod. Salamat kay mo diha yan. Engineer, manager di ay. Salamat kayo sa pagwiwi. Ano paleho kog share og like ha sa Tay Teroy page, GDSM marketing page. Onya sa Junji Balduisa Witi, onya share og like pod mga higala. Para mudaghan pang bugas nato kada semana. Basin pa day mga higala sa usa inig ka Domingo sunod og moingon day nga duhaon ka bugas. Duha ka buok ang atong mahimong mananaog haskang nindota. Atong basin day sa usa ka tulumanon nato Domingo basin day duha ka bukhuaon nga makaangkon og sinakong bugas di askang nindota iampo nato na mga higala. Onya hiralams og siyay ni type. Wala day lain tay. Hiralams si Brando suko siya. Alegre kining na mga tigmo-tigmo mga higala. Mga tigmo-tigmo agokoy ugma ta mag-asoy. Igtigmo-tigmo ni Tay Teroy ugma ta mag-asoy.
Kana. Anya mga higala, inday hiralams og siya'y nag-type. Gikuha gyud ni ang gikuha gyud ang cellphone ni Coach Brando. Gikuha jud kuno ang cellphone ni Inday Hiralams ni Boss Brando. Kay siya kuno himi answer og ni type kay di man patuo pos Inday Hiralams. Basig nakalimugmog kag bahal da Inday Hiralams ha. Bawal nang bahal ng Inday Hiralams kay naanas mga wellness, fitness and wellness. Onya, si Andre Koy, pasalamat GDSM Sir Rinan og Tay Teroy. Okay, always kayong welcome Andre. Niya siya Labrador, sunod Sunday na sa test, basin ikaw na pod ang swertihon. Onya, Munes Flower Marilyn, Andre Koy, panghatag sa imong bugas diha. Bisag usa lang kasaupan kay lugaw nun. Horot yun din ang panghatag baka kini si Enrico dato man po dili dato nga kon dato ning kasing-kasing. Basin pa day moingon si Andre nga Tay Teroy ako lang nang ihatag sa mga ginahanglan gog maayo. Si Andre po nay mopili kinsa iyang tagaan. Kana sos dato kayo manghigala nes Andre oy. Ako kay bawo jud ani niyan tawhana pitig yung dato Dato og kasing-kasing na mga higalas Andre. Sa una pa na mga higala nagkaila pa may way back in 2011 askang dato ag kasing-kasing. Onya Labrador Shala. Onya Munes Flower Andre panghatag ko no. Onya Marites tangaro taer. Tog na lang ko tayo oy. Daon sa basid o nabilin imong cellphone ganiha ba nagsige kag dito CR ka na nangihi guro ka na imong cellphone gibilin mao siguro nawahi kag answer. May pa si Inday Munes Flower Marilyn kay hapit pa. Hapita gyud kaayo gamay ra gyud ligas. Mo nagingon nga unsaon di gyud nato swerte no. Nagyoy ingon nga mukisas gyud diyo tay. Hapit na unta pero di man na ako. Onya Brando Bihok lagot ko ni Rhea ako giingnan kana ikulitog dunggan wa siya mutuo nako. Sige lang pasaylo alang na kay basid og inig sunod Domingo. Basid nag makalugaw na ta mga higala. Ay lag mo kinini ang dismaya karon ang mga wa naka-answer pero nawahi lang og butang pop up sa atong monitor. Kay basin dai sa umaabot na sad nga mga Domingo pohon kaloy-an. Basin pa dai daghan pa kay tsansa. Daghan pa kayo ta dire og kinini ang ipanghatag oy. Daghan pa kayo to hantod pa din siguro ni Disyembre. Dapat yung chance dako pagitag chance nga kuan. Basin pa dagi pakapinan dai ni kinini ang corn beef. Haskang lami dapat tay bugas nga dinorado. Dapat tay corn beef onya parisan pag ina mahigala og kinini ang inon-onang tulingan. Ang imo dia paglungag na lang di gani parisa na lang po na og usa ka buok kaldero. Para lang yun nga di na lang yun mo pa problema. Napa mo'y bugas, nakadaog mo bugas nga napoy kaldero. Hamay maayo ato lang ng parison daan. Inigtigmo na to, inigbonoto na to, kaldero ba imong nadagan o bugas ba imong nadagan? Unsa may inyo ha? Kaldero o bugas? Ana na siguro. Onya Joel Goltiano agaw boss. Maayong gabi sa tanang viewer. Og sa imong FB page lingaw mi sa imong live. Daghan kayong salamat diha nimo gaw. Onya kumusta man da gaw wa ba na hinguga imong tilaok sa bahal? Buanga bitan ni basta kita taga probinsya Leyte.
wa gyud mo santop sa atong hunahuna kinig yung bahal perbe. Kinig yung bahal murag tag naog tungog gud ani, murag naog sanggutan ba. Naiuban na murag naog hakhak. Naiuban murag pug naog kawit. Murag pug naog pitlagong. Anya askag katawaan ni kuan Miones Flower Marilyn. Anya si daghan namang nanghangyo si Ingos Marites Tangaro Taer. Ako na lang na Sir Andre. Kalooy po taon na Sir Andre, pili ko no isa imong tagaan ana. Nangalyo po man kuno ni sila. Anya Marites Tangaro Taer, maayo unta tay bugas ing lang jud ako ay nang kaldero asa may inyo ha, kaldero bugas para nako mga higala kaldero gid ako sao man nang na ako'y bugas anya wa ko'y kaldero bitokon ko si kaon anang bugas nga wa naluto. Kaldero lang sa mingo po sila unsa man ang kaldero og way bugas nga ilongag. Sayon ra man na kay pwede man kay mokuha didtong kamote longagan. Samtang wa pa kay bugas mutan-aw sa kaslime ni Teroy para makabugas ka. Nanakay kaldero onya mo tan-aw na sa kag live Teroy ning sunod Domingo makabugas na. May na unahaw kaldero. Onda Inday Hiralam sponsor ko sunod og shake be. Are jud ipa-claim sa hub. Oy, kana pwede kaayo oy. Magbuhat tagaan lang natong stab. Sakto kayo na Inday Hiralams. Salamat kayo matay sponsor bago na po ning sponsor na to mga higala. Ang Danica and Daneb Wellness Hub. Das inayawan. Onya ato na tagaag kuan kinini ang stab nga gikan nimo onya nay pirma nimo ako para ibaw-an gyud. Oy, amping-amping mo diha. Onya Miones Flower pun pa ang tigmo tay bitin ra kayo ang isagod. Mananghid sa ata basin sunod Domingo basin dig duhaon kasako. Ato sa dagi pananghid ato kadagkuan ha. Ingon day sila nga kanang Teroy duha ato nang ihangyo. Atong ingnon nga kinini ang monay hangyo sa ato mga viewers nga duhaon ko no. Duha ka tigmo, duha ka bugas. Di gani duha ka tigmo, duhang nakadaog o sa kasakong bugas tungaon lang niyo tag sa kakilog tunga o duha ka kilog tunga mo. Anya naa naman ko'y kaldero extra diretay. Kuha na lang po doon sa nga na kana lang sudlanas bugas para di sunlog ok. Anya Miones Flower Marilyn bugas lang tay kay manghuam na kong kaldero silingan. Daghay gyud ganahas bugas wa gyud ganahas kaldero. Naman makit-kit ng kaldero guay kaon. May kuno ng bugas kay di waay kaldero. Pwede ra bahalag bito kog kinaw ng bugas nga di wa nalungag. Anya Inday Hiralam sa pre-wellness evaluation pa gyud hala haskang nindota. Pre pa gyud Ay mga viewers sunod mga likers o mga sharer. Si Inday Hiralams may sponsor ko no sa Danica and Daneb Wellness Hub. Libre ko nung shake para pagwapa o papit sa inyong kalawasan. Libre mga higala. Pohon ko no pohon. Onya libre pag yun ko nung pakonsulta. Evaluation daw. Kana dito nakasuway kong evaluate dito akong lawas. Nanginahanglan ko nung daghan pa kayo ang tubig. Computer man na nila mga higalang imong edad, imong height, imong timbang. Mahibawan na nila pilay kuwang sa imong lawas idugang. Dungagan baka dito kinini ang kuko. Dungagan kag kuko.
Bitaw, kanang kuwangan ka bitaw mga higala sa imong health ba? Since nga wellness hub ng ila, wellness center, hibaw-an na nila, kuha na nilang imong pilay kuwang sa imong tubig, sa imong lawas, gana na, taas ka ba o ka kolesterol, imong kalores, gana na. O niya, tay, ako anang ikaduha shake and pre-wellness evaluation. Tay, ako nang, sige tay, ako nang ikaduha shake and pre-wellness evaluation. Kubyo na Jib, adyaw kapikiha tay. Maadyaw gabi diyas akong idol nakos Marion FM. Hilongos atong lungsod. Kang lami ara ba paminaon kada. Sige jud ko gwi anang iyang tulumanon. Maayo kay na mudag arangkada sa panibya ni. Idol nako kayo. Idol to nakos idoy pero mas idol gyud din ako. Bahalag di magkalo, idol gyapon ako na. Onya, unsa man inday hiralam sa birada tani ikaduhang tigmo. Tagaay ko dihag abiso kay atong tigmuan. Arangkada ta o sunod Domingo na lang. Wa sa tay balak ron mga higala ha kay murag kininiang wa kita ka wa kita mga higala naka preparar. Unya manginabuhi sa tagkadayot ato sa nay palusot itong panginabuhi sa makadayot mga higala ha. Kuya Jipoy, uban ni ko bi? Asa man ta Val? Nag-crave magud kog mga Korean foods. Unya, asa man ta mo palit nga wala man ibaligya diri sa karkar? Doon na naman good Kuya Jipoy, nakakita na magani ko sa Facebook. Unsa man nga tindahan ug asa man adapit? Ang Shoal Garden Korean Mini Mart nga naani butang sa Palms Building, San Vicente Street, Kugon, Poblasyon 1. Shoal Garden Korean Mini Mart. Shoal Garden Korean Mini Mart. Shoal Garden Korean Mini Mart. Inyong mapalit plain tteokbokki. Tteokbokki with fish cake and mozzarella cheese. Plain rabuki. Cheesy rabuki. Bibimbap. Fried dumplings. Sausage stick and beef stick. Kimchi fried rice with egg. Fish cake hot and spicy steak. Corn dog. Biris coffee. Korean drinks. Samgyeopsal kit set good for 5 to 6 persons. Chopchi noodles and chicken teriyaki. And note, ang tanan nilang mga items is 100% pure Korean product. Shoal Garden Korean Mini Mart. Shoal Garden Korean Mini Mart. Owned and managed by Miss Mylene Sikuya. Contact number 0956-438-7028. Shoal Garden Korean Mini Mart. Shoal Garden Korean Mini Mart. Other branches. Shoal Garden Korean Store, Manganilla Branch. Shoal Garden Korean Bulacan Pardo Branch. Unya Hoy, onya, kilaw na lang nako ng bugas tay. Kay sinaw kaayo ana sinaw lagi kuno kaayo mura kunos akong Ang kasinaw kunos bugas mga higala. Mura kunos kasinaw sa akong samot na ka ng bagong ligo. Onya, inday hiralam shout out ko sa akong gwapo nga classmate Najib Kubyo. Gikan inday hiralam. Di man dyan na ika-limod. Kita ka dyan na kanonay, arang gwapuha dyan ka dyan. Kisa ba, mo idol, man dyan ko kayo makita man, di man na ika-limod ka dyan. Hinyatra ba ka dyan nag-3 points? Kanang maayag na mudaga basketball. Onja, Jobe Vargas, yang. Maayong gabi din ha, kuya. Maayong gabi ipot. Onya, inday hiralam, sige, birada. Miones Flower Marilyn, sige tay, tigmo pa. Marites arangkada tay. Sige, okay. Okay, mahigala natay pahabol mga higalang usa ka tigmo. Usa na sad ka tigmo mga higala ato kining Bruto Yobay. Danika and Danib Wellness Hub na diya sa atbang sa Inayawan Elementary School. Onya
Ato pasalamatan si Inday Hiralams. Inday Hiralams Bihok. Maoy naghatag sa atong support sa atong tigmo-tigmo, ikaduhang tigmo. Salamat kayo Inday Hiralams. Onya ang makadaog niini mga higala sa atong ikaduhang tigmo. Makaangkon kini mga higala libre nga shake. Shake di lang ni ordinaryo nga shake mga higala. Shake your body. Shake your body, shake your body. Dili ko no, makapasiksi ni o makapagwapag, makapahamtong nimyo og balik. Onya, libre pa gyud ko kanog evaluation sa imong health. Onya, sige. Atong sugdan mga higala. Onja, giapiki mga jud ko nimo tayoy. Sige lang magod kay tinuod mo pud na. Arang gupuhab sa kanso. Anja, yun sige tay, tigbo pa. Arangkada na. Korean food na lang sad. Wala pas ma'am, Maylin, na busy pa to. Okay, ikaduhang tigbo mga higala. Ikaduhang tigmo ni Tay Teroy og mata mag-asoy. Ako'y tigmo ha. Parkis pagkaon eh. Tag-ana ninyo. O sige, aniya, unang tigmo. Ito nga o gipurgas, gipunhok, ibangas, kay wa magtantalon. Gitinggok, gibunggang, gibokbok, itibak, kay wa magkamison. Mihungaw, misanak, misinaw, mikidlat, kay giintan in town. Paghubo, paghukas, pagbumba, pagwaswas, humot labing kanon, unsa man. Okay, maghigala, ikaduhang tigmo. Mao kini ikaduhang tigmo. Atong paluyon ni ini ang Danica and Dan Wellness og nini Inday Ma'am Hira Lams Bihok. Ikaduhang tigmo. Lingin-linginon. Likit-likiton. Pulahog lobot. Pution og utot, unsa man mga higala. Gikan kana mga higala sa Danica and Dan Wellness sa Hub ni Inday Hiralams sa Bihok. Ang makatag-an ani mga higala makaangkon og usa ka milkshake nga dili ordinaryong shake mga higalang sa lamia. Onya hasta pod ang inyong evaluation sa inyong lawas. Sa inyong health, libre. Libre consultation mga higala. Salamat kayo sa pagwiwi ni Greton Sinya Alipar Lapis. Salamat sa pagwiwi. Atong higala dias iskina. Og sirada na di kita kasod. Salamat sa pagwiwi dong. Anya. Wa pa. Sige, birahin ninyo diha. Nindot kayo ni kay para ni sa atong lawas. Anya Brian sa Tingasin, shout out ko sa ako mga taga Puro Kandol nga nagtan-aw karon. Salamat kayo des taga Puro Kandol nga nagwiwi nato. Okay, sige. Maniho kinsa makauna. Ang una gyapon nga makauna og pop-up sa atong monitor. Maog hapon na maghigala atong kuhaon nga unang mananaog. Ikaduhang mananaog di tong tigmo ni Tay Teroy. Onya nagpaluyon na to anak maghigala atong papremyo gikan sa Danica and Dan Wellness Hub ni Inday Ria Lamo Bihok. Salamat kayo sa imong hatag og kalingawan nato. Hatag og suportas kalingawan. Makaangkon manghigalag o sa ka healthy shake. Onya pre-evaluation pa yun. Pre-evaluation sa inyong lawas mga higala. Liman ka na o adto mo na magpa-check up sa lain nga kuan. Askang mahal man siguro ang charge. Libre. Sa duha ka buok libre ana. Manya hatagal lang ta mo kuan kanini ang morag stab. Nga mo na pagmamatuon nga nakadaog mo tigmo na to. Onya
kinini ang atong balikon ko no kay naiwa na kaabot. Okay, atong balikon na lingin-linginon. Pulahog lobot, pution og utot. Okay. Okay. Klaro na ka ito, klaro. Matod pa ni Andre Kugmo. Wala. Naingon dire nga ikatulo ko no nga tigmo nga dili ko no sakto nga tubag. Ma-disqualify na. Mo ingon dire naigi butang dire sa lamisa. Siguro agyod nga kanang inig kuan inig tigmo nimo inig answer kanang sakto ba. Onya matod pa na ni Munes Flower Kugmo. Hala kadaghan bang Kugmo na ini. Onya Marites Tangaro Taer usba ko no. Onya Andre Coy Bula-Bula. Lamian ang bula-bula mga higala isuwa oy. Si Andre Osanalay Kuwang nga kinini ang kuana. Onya Julian Pabular Biskara Osbakyod. Onya Taer Osabtay. Onya Bobby Pornes Portalisa wa jud ko ba nahuna-hunaan by Teroy. Onya atong balikon ha ikaduhang ikatulong balik. Lingin-linginon. Likit-likiton. Pulahog lubot. Pution og utot. Mao na mga higala. Onya Munes Flower Marilyn halaka Sir Andre. Murag duha na jud siguro imong daog ron ba. Unsa man imong gamit nga keyboard pas-pas man kaayo mo answer. Onya si Marites Tangaro Taer lipstick ko no. Ala duha na imo ha. Dapat nga kanang naka-answer og duha na diha nga sayop. Kana ikatulo ni answer dapat sakto na gyud na ha. Oy, nanay nakadaog mga higala. Nanay nakadaog. Ang Marites Tangaro Taer lipstick di mao. Onya Julian Pabular Biskara. Onya Andre Candila di sad mao. Marites Tangaro Taer ang una nga mi pop up mga higala sa atong nakadaog. Atong tabuos masipang pakpak. Ang nakadaog mga higala. Okay, ang answer sigarilyo. Anya ang nakadaog mao kini si Julian Pabular Biskara. Salamat kayo sa pag-apel. Onya ang makuha natong daog ana mga higala ato lagi PM. Onya ang nagpaluyo natos atong daog baose. Danica and Danib Wellness Hub. Makaangkon ka ga wellness, makaangkon ka og free nga healthy milkshake. Og kinini ang check up libre nga pagkonsulta sa kalawasan o wa ba kay gipamate. Wa ba kay mga kulang nga mga tubig ba sa kalawasan. Yun na. Libre ko nung evaluation. Salamat kayo. Onya si Marites Tangaro Taer ang iya lumboy. Onya Bobby Pornes Portalisa Tobacco. Sakto yun unta pero nawahi man.
O niya ang lumboy, murag marada siguro lumboy kung naigibutang nga lumboy nga daghan man nga lumboy, basig lumboy na nga kinini ang bungas lumboy, bunga o punuan bas lumboy, dahon bas lumboy. O giingon pa tong kuan linikit nga lumboy kana siguro nga gihimong tabako. Onya wahi lang pod kay nauna mas Julian Pabular Biskara. Matod pa niya sigarilyo. Kini si Enricoy wa gyud hintubagan niya sa katong nakuyawan na bas Marilyn Flower Munes nimo Enricoy. Kay nagtuog nakadaog na kaganiha. Paspas kuno kay kamudag type sa imong keyboard. Onya Brian sa Tingasin lumboy na. Onya Hiralams Bihok yehey. Onya Hiralams Bihok kati katawa Amiones Marilyn. Onya Hiralams unsaon ning claim. Onya Julian Biskara ayay nakadaog na gajud unsaon man pag-claim ani. Ato lang na sabutan IPM lang nato na. IPM lang nato ni Inday Hiralams unsaon pag-claim nato. Onya ato lang nang IPM Inday Hiralams. Ato lang IPM si Julian Pabular Biskara para sa unsaon pag-claim sa iyang premyo. Anya Miones Flower Marilyn, congrats sa mga winners. Anya Hiralams Bihok PM lang. Anya kang Griton ba. Unsaon pag-enter ana imong tigmo? Mo share lang ta og mo like ana Dodong Griton. Anya sunod basin sunod pohon. Ikay makaangkon sa atong tigmo ni Tay Teroy ug mata mag-asoy. Daghan kayong salamat Ma'am Inday Hiralams sa imong suporta kanato. Og ang Danica and Dan Wellness Hub. Salamat kayo nila ni Coach Dani og ni Ma'am Iba. Salamat kayo. Onya Marites sa Tangaro Taer, congrats. At congrats po sa mga winners. Nya Bobby Pornes naa na manggod puti og lubot sa sigarilyo Tay Teroy. Ang otot may puti. Puti ang otot. Onya Marites Tangaro Taer, dali likiton ang sigarilyo tay oy lumboy noon. Salamat kayo mga higala sa naga-apel na to o nga nakadaog sa atong mga tigmo-tigmo ni Tay Teroy og mata mag-asoy. Onya sa sunod na sad mga higala. Onya, salamat kayo Inday Hiralams Bihok, salamat. Og Danica and Dan Wellness Hub, salamat. Nila ni Ma'am Iba og ni Coach Dani. O ni Coach Brindo, salamat kayo Brando. Onya, salamat sa mga higala sa GDSM o Kiki Marketing ni Boss Rinan Agodo og ni Ma'am Jackie. Onya, salamat sad kayo sa 5GM General Merchandise og Jasmine Iman Housing Supply og ang Jos and Jacob Ventures Company. Salamat kayo ni Mama Judith Tisoy. Onya, salamat sad kayo sa El Pilo Construction and Supply. Salamat kayo ni Ma'am Julieta Briones. Onya, ang Soul Garden Korean Store Minglanelia, daghan kayong salamat. Ni Ma'am May Collins sa atong insulin wine mga higala, salamat sad kayo. Onya, daghang salamat kayo dirhi na lang kutob ang atong panag-uman. Sa sunod takna samang higayon, sa samang kalihokan, sa samang atong salamat kay mga sharer, mga likers, mga
nag-follow nato kanunay sa Facebook. Salamat kaayos mga follower nato diha. Katong mga bago pa ka sa ato nga pagilagog share o like o follow sa ato nga tulumanon. Kobkobon Ta Ang Kagahapon. Og din hinalang takutob, maayong gabi og happy Sunday sa tanan. Salamat og bye-bye. God bless.